O sila magpatalingog sa akong tingog. Adunay take sa to dinhi. Aduna kuno iyang giwalihan. Usa kami kauban nato nga nagwali sa iyang mga kauban. Pero di gyud kuno maminaw mga suko hinoon. Gitabangan siya, nagdinagkuay siya nagtingog. Mga igsoon bisag unsaon pa nimo padako sa imong tingog kung kanding ka lang imong gisultian. Dili gina mo sugot, pero ang karniro magpatalinghog na sa pulong. Kay ingon ini, ang akong mga karniro magpatalinghog sa akong tingog. Wala pa sila sa akong panon, pero kinahanglan pagabanduan ko sila, kinahanglan pagatawgon ko sila. Aron usa lang unya ang panon, ug usa lang ang magbalantay. Sumao kana ang panon, ang iglesia, sumala sa buhat 20:28, tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. Nganin ang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Dios o iglesia sa Ginoo. Ngayang gipalit sa iyang kaugalingong dugo. Ang panon mao ang iglesia. Diin dito hiusahon ang tanang karniro. So duna pa'y mga karniro nga kagatagaw karon. Nga wala pa madugang sa iglesia. Katong mga karniro nga gasaag-saag pa. Kung makadugog ka nining maong pagtawag, muduol yung kaigsoon. Karon, mahibaw-an nato kung karniro ka o dili. Kung dili gani ka karniro, adtog yung ka mo pasakop sa panon nga dili tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa panon nga mga pagtulunan tinumo-tumo. Nganuman, daghan ang mga tao karon andaman ninyong Biblia ninyo. Mga kaigsuonan. Diha sa mabasa nato na sa Timoteo. Ha? Sa Timoteo, ikaduhang Timoteo man siguro ni. 4 si Munmuna ni. 4:3. Katong mga kanding mga kaigsuonan, basa. Ano yan? Basa. Kaya nagasingabot ang mga panahon nga ang mga tao magadumili sa pagpaminaw sa matarong, pagtulunan, hinunoa aron sa pagtagbaw sa ilang kaugalingong mga pangibog. Sila magapalirong ang mga magtutudlo nga nga magahapuhap kanila sa ilang nanag katol nga dalunggan. Sige, padayon. O ang ilang mga dalunggan ilang ilingyo gikan sa kamatuoran o gipaabong ngadto sa tinumutumo nga mga sugilanon. Aniya. So inyong na bati mga kaigsunan, ang example na to kaganina. Ang paghandom sa kamatayon sa Ginoo nga gisugo sa balaang kasulatan pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. Babasa na sa buhat 11:23. Nagaingon diha. Anda ba Biblia? 1 Korinto di ay 1 Korinto 14:23 kitos pagbadayon gitudlo ni Apostol Pablo unsaon paghandom ang kamatayon sa Ginoo. Sumay-sumayon ba? Handumon bag Abril? Handumon bag Marso? Kanus-a handumon ang iyang kamatayon. So gisgutan diha sa 1 Korinto 11:23 kitos pagbadayon kung unsaon paghandom ang kamatayon sa Ginoo. Basa, Bradwell. 1 Korinto 11:23 pagpadayon. Kay gikan sa Ginoo nadawat ko ang gikahatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa pagbudhi kaniya mikuhag tinapay. Og sa nakapasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas og mingon siya. Kini mao nga akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Sa mao pagiusab tapos sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nagaingon. Kini kupa mong bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom nyo niini sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon nyo ning tinapay o matag inom ninyo niini kupa, ginasangyo ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagani. Anda madaan ang buhat 27. So, pirting tinawa mga kaigsunan, ang paagi kung unsaon paghandom ang kamatayon sa Ginoo. Unsaon pagsangyaw, pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. Pinaagi sa pagkaon sa tinapay o pag-inom sa kupa. Ha? So klaro kayo din ha mga kaigsunan. Na pinagbuhat ani karon sipyat gihapon. Atong tan-aw nino giunsa pagkasipyat. Ang mga kanding kung magbuhat niini, ang mga karniro kung magbuhat niini, mo kini. Ang tanan mo kaon, ang tanan mo inom, kanusa matag unang adlaw sa semana. Basaha. Buhat 20 versikulo 7. Og sa nanang adlaw sa semana, sa nagakatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa pagikan sa pagkasunod nga adlaw, nakigsultihay kanila og iyang gita sa iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi.
So atong nakita mga kaigsunan kung unsaon pagpaagi ang paghandom sa kamatayon sa Ginoo. Pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay o pag-inom sa kupa. Kanusa matag unang adlaw sa semana. So ang paghandom dahil sa kamatayon sa Ginoo o pagsangyaw niini matag na unang adlaw sa semana pinaagi sa pagtipik-tipik sa tinapay. Dili kay matag Abril o matag Marso. So ang pagtipik-tipik sa tinapay gitawag mo sa ubang kawat. O dili day kawat, kalawat O kuan kanang gitawag og Santa Sina sa uban. Ha? Kalawat. Gibuhat nila adlaw-adlaw. Kung nunay graduation, nunay kasal, nunay bunyag, hala ginabuhat bisan unsang adlaw. Pero sa Biblia, ang pagtipik-tipik sa tinapay kung paghandom sa kamatayon sa Ginoo, matag na unang adlaw sa semana. Dili kada adlaw. O ka, ang paghandom sa kamatayon sa Ginoo, dili pinagis pag-awat-awat o pagpalansang-lansang, pagsubo-subo, pagpuasa-puasa, dili magkaog karni. Ang mga pagtulunan maninuon ng ipangbuhat, katong mga supak sa Biblia. Kanang dili mo kaog karni, di ba? Unsa man na siya? Pagtulunan sa yawa, mga kaigsunan. Kanang dili pagpangasawa, pagtulunan gyapon sa yawa. So, klaro yung kayo, mga kaigsunan, nga wag itay kaluwasan, diya nga nagsunod matag pagtulunan sa yawa. Magdili-dili kung hay kaog karne, kay nag-uol-guol. Dili madalag pag-uol-guol. Sa diya nga ang mga tao ng utana, unsay buhaton aron mapasaylo ang ilang sala, sumala sa buhat Kapitulo 2, buhat Kapitulo 2, versikulo 38, nang utana mga tao, kung sa imong buhaton, maton ni Pedro, maghinulsol kamo, o magpabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo, alang sa kapasayloanan sa inyong sala. So, dili day pinagis, pag-gool-gool, paghilak-hilak, magigsunan, o ka dili mo kaog karne, o ka magpalansang-lansang, o ka magluhod, gikas portahan sa simbahan, mapasaylo ang sala. Kung dili pinaagi sa paghinulsol, kanang paghinulsol, mubiya sa kasalanan. O magpabautismo. Kaya ang bautismo na ay makigsuunan, mao ang ipabuhat sa Dios sa tao, aron mapasaylo ang iyang sala. Ang gibuhat usab ni Kristo, nag-ula sa iyang dugo, aron mapasaylo ang imong sala. O ang iyang ipabuhat sa tao, maghinulsol o magpabautismo, aron mapasaylo ang kasalanan. So niana nga paagi, matagbo nato ang kamatayon sa atong Ginoo, o ang atong pagsugot sa ipabuhat sa Dios. Pero ang pangutana lagi, nganong dili daghan ang musugot sa gisugo sa Dios. Unya daghan man nagbuhat og mga butang nga wala isugo sa Dios. Daghan di ay mga igsoon ang mga dili pinili. Kaya ang tinuod nga may kaluwasan, kato lamang mga taong pinili. Mga kaigsunan, adaman ninyo ang inyong Biblia 1 Pedro 1:1-2. Ang musugot kadto lamang pinili. Pag di ka pinili, dili ka karniro, dili yung ka musugot. Aniya, basa. 1 Pedro 1:1-2. Nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios, nga mahan o gibalaan sa Murag Espiritu. na-shortcut ka. 1 Pedro 1:1. Si Pedro, apostol ni sa Kristo, nga na sa mga dumuloong pagkahitap bulaag nga naa sa Punto, sa Galacia, sa Kapadocia, sa Asia ug sa Bitinia. Nga gipili sumala sa nahibaluan ng daan sa Dios, nga mahan o gibalaan sa Espiritu, aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo og masinabligan sa iyang dugo. Ang grasya ug kalinaw padagayaon unta kaninyo. Mao di ay makaigsunan nga daghang mga tao karon nga dili gyud mosugot sa may balita. Bisag usa uwali. Kay gisulti ni Apostol Pedro mga kaigsunan nga didto kaniadto nagsulat siya sa mga dumuloong nga nangatibulaag nga anaa sa Punto, sa Galacia, sa Kapadocia ug sa Asia ug sa Bitinia nga gipili subala sa nahibaluan ng daan sa Dios nga amahan ug gibalaan sa Espiritu aron mahimong masinugtanon kang Hesukristo ug masabligan sa iyang dugo. So ningon ang uban ay pangutana niadtong miaging adlaw. Ang dugo ba sa atong Ginoong Hesukristo alang bas tanang tao? So itubag nato alang sa tanang taong mosugot. So alang sa tibuok kalibutan, alang sa tibuok kalibutan kay ang mga karniro naa sa tibuok kalibutan. So wa magpakamatay si Kristo alang sa kanding, wala magpakamatay si Kristo alang sa dili mosugot. So nganong sa tibuok kalibutan man, nganong nag-ingon man nga gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan? Kaya ang kaluwasan gi-offer ni alang sa tibuok kalibutan.